Giaprubahan na sa National Commission on Indigenous Peoples 10 Commission ubos sa liderato ni NCIP Secretary ug Chairperson Nancy Catamco ang Certificate of Ancestral Domain Title alang sa mga Bukidnon Indigenous Cultural Communities o Indigenous People sa probinsya sa Negros Occidental. Formal nga nakuha sa komunidad ang katungod sa ilang yutang kabilin nga naglangkob sa tulo ka mga dapit diin mao ang Barangay Kudkud ning Dakbayan San Carlos, Barangay Igmayaan sa Don Salvador Benedicto ug Barangay Minuyan sa lungsod sa Murcia. Subay sa gipaygayon nga opisyal nga survey, ang maong Certificate of Ancestral Domain Title naglangkob sa kinatibuk ang 16,476.76 ka hektarya nga yutang kabilin. Din adunay gibanabana nga 12,000 ka hektarya matag aplikasyon. Ang maong kalampusan mao ang bunga sa hugot nga pakigbisog sa mga lumad nga nagsugod pa niadtong tuig 2001. Matod sa NCIP, ang maong pag-aproba dili lang usa ka legal nga dokumento kundi usa ka opisyal nga pag-ila sa lehitimong katungod sa mga Bukidnon sa ilang yutang natawhan dungan sa paghatag og pasidungog sa ilang adunahang kasaysayan, kultura ug tiunay nga mithi isip lumad nga komunidad. Hugot nga girekomenda ni Commissioner Alex Centena ang pag-aproba sa maong aplikasyon isip pagtahod sa makiangayon og legal nga katungod sa komunidad. Gipanguluhan usab ni Commissioner Mary Grace Pascua ang gipaygayon nga en-bank session diin nagkahiusa ang tibuok komisyon sa pagpasa sa CADT. Lakip sa mipadayag sa ilang ligong suporta, mao sila si Commissioner Rodex Valenciano, Purisi Matiam, Dato Amarillo Marcelo Alejo Jr. ug Alberto Lagamon. Giisip sa mga lumad nga negrense nga ang maong titulo labaw pa sa usa ka pirasong papel tungod mao kini ang timaan sa hustisya, pag-ila sa ilang kagawasan ug dakong paglaom alang sa kasamtangan ug sa mosunod pa nga mga kaliwatan. In the heart of changing lives, kini si Brigada Marlene Aranez Albia sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.